Lain na usab nga suspension order ang gitunol kagahapon sa buntag sa Office of the Building Official kun OBO ngadto sa developer, kontraktor ug subkontraktor sa gitrabahong residential condominium diha sa Barangay Apas di Natagak gikan sa ika-18 ka andana ang usa ka pintor samtang kini nagtrabaho. Nahitabo ang insidente ni adtong adlaw nga Lunes, September 16 niining tuiga. Tungod sa hitabo, gisusi kagahapon sa buntag sa Ubo ang site diin nahitabo ang trahedya. Naata ani nga building karon mo asa tong nahulog nga pintor. Kahapon na-issue ta og notice of violation. Napa-explain na to sila. Nga ito incident report. Nagkaroon sa ato ang pag-ari. Issue na sa nato og kanang temporary building suspension. Sa gihimong investigasyon ni Catalan nasuta nga nagsulob sa safety harness sa iyang lawas ang biktima apan wala kini gihigot sa rope grab apan didto hinuon gihigot sa grill sa aircon ug giingong nakabus kini nga miresulta sa iyang pagkatagak ug nitugpa sa manhole. Niadtong adlawng Martes ang Ubo ni issue og notice of violation aron patubagon ang tagdumala sa residential condominium gawas nga gipangayuan sab sila og incident report. Dito sa ilahang reason nga nung pwede na nato ilang na dapat lagi ipagamit na itong safety harness sa lawas pa. Gigamit mo in a wrong way. Mao nang nahitabo na hinulong ana. So gabi pa nahitabo. So wato na to ilang incident report na abay safety engineers nga nakapalibot ana nga time na gabi naman. Gipakita sa Ubo ngadto sa mga tagdumala sa building ang safety harness ug ilang gipasabot ang hustong paggamit niini sa usa ka trabahante kung magtrabaho kini gawas na sa building. Ang building project manager niingon ang ilang kontraktor anda muhatag og hinabang pinansyal sa tagtungod sa biktima, samtang ang ilang kompanya muhatag usab og burial assistance ngadto sa pamilya. Nag-ask po mi sa among kontraktor kung unsa pa ilaing tabang nga pwede na ma-extend sila. Ni-coordinate na ang pamilya ninyo sa kontraktor list na i-coordinate na sila. Samtang ang Department of Labor and Employment kun DOLE dinhi sa Rion 7 nipahigayon usab og occupation and safety investigation kagahapon sa buntag. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.